Ma. Uy ma, adyo intaon ma, tabangan nung kanaho ma kay di na kakasabsab ma. Adyo intaon kog awadya. Guys, una ang ipakita nimo kining baka karon ngani adi na intaon kalihok. Kay ngano, naag PCO unsa ni paglihok di na siya kakaon. Oh? Ni nga na ra jud na iyang porma, di na makalakaw-lakaw. Kay naa man na na ang isang PC na nga post man anang mga gamot anang kahoy. Pastilan luod sa baka, oy. Wag, ali sa wag, madlok umudo wag, jag manipa ni. Wala luod sa baka na, oo, murag musungag. Eh sa wag. Ma. Oy ma, adyo intaon ma, tabangan nung kanaho ma kay di na kakasabsab ma. Adyo intaon kog awadya. Lagi, mura magmusa action og panungag. Pastilan. Na, nasabod lagi tang. O, di na siya makakuan. Kasabsabog. Ma, adyo to kawadya ma ka. Maluoy ka na, magtabangan ba siya ka na. Ma, maluoy taw ka na, ma. Ha, hallelujah. Tabangan no ka na, karon makakaon ka. O, lagi na na. Eh. Be, nabadbad. Hallelujah. Da lagi ba, pasalamat ka na, ma. O, tanawan ning kaon na. Arang luudja, oy. Nagapos mo to. Nagapos lagi luudja us baka. Majugani kay nakita na ho. Uy, Ginoo ko masabod ko sa PC. Okay ma, hallelujah. Ato intog pangaway ma, ikaw unja. Gitabangan baja ka na ho. Oh, kana na Aya pa intaon siya nakasabsab kay nabadbad na mag-isang hukot, nagapos man sa gamot. Luod sa baka, oy. Maghuhat pa po ito isang hapon ug maarig isang amo. Mas gani nalabjan nato og. Lagi. Ari intaon siya na. Ngano man ning mga duldul wag mga tumba man ha? Ay maudi ay ni. Tapi isa ka duldul oh. Tumba pod. Wada ni angay padaog bay wag. Ha ah. Ay mga bata lang parikuro dana. Ah, sayo mga bata ha. Ay, naay nagmotor. Parikuro katong tuwa man dito sa ano. Ah. Wala nindot kaya jug. Agianan nila kay hamis agdan. Bisag nas bukid pero may bato-bato. Ah. Lingaw ka adyo ari guys. Arang lipat sa baka. Di ako ning tungtong aning doldol. Pabibo sila to. Ano oy. Wala bibo sila adto oh. Oy, mga kaibigan. Ah. Uy! Merry Christmas, pad! Merry Christmas kano guys. Nga pista man dari ron. Bibo ari. Daghag mga tao dari. Kailan lain na dari magbidyuki. Doon na. Lami ka jud view ani no? Tanawa guys eh. Kinanindutan lagi mong pananaw ani hay taas ka adyo paglantaw. Kita ang mga kabungturan, kabukiran, kita ka adyo. Nawa ang ibiyo oh. O na ah, ni among gud kining lugar agan ani puntod. Puntod ja baryo ano ling. Lantaw si Sam are. Kana si Marilong Bulanon. Ang taon ag baka o nanabsab na. Ang ato lang nga makakita ta sa atong mga kuan ba, mga pinilin. Mga pinilin, mga pagkumangkon. Huday! Huday, prabujag. Suro-suro yan ang muning no. Lahi lagi sa una punto no. Bibo na lagi dani day no? Kung lagi ko saban. Madyo ng pista. Samo Madyo taw ag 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 mahimong kapitan aning anuling og taga puntod na. Okay, magtukod na og kuan na rin. Magbutang na og kaberkot pod. Naglingkod-lingkod anang nakuan ko kinsa wa ning abi ko si Arlene ja. Wan ko kaila.